National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. personal nga miduaw sa Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro City aron sutaon ang konstruksyon sa Enhanced Defense Cooperation Agreement kon EDCA site sa lugar. Nag-inspeksyon si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. uban si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa Lumbia Air Base sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Dinhi gitukod ang usa sa mga giilang EDCA site sa nasod nga ginadumala sa United States Military. Aniya dinhi ang Humanitarian Assistance and Disaster Relief kon HADR warehouse sulod sa airbase. Panahon nga mahuman ang maong pasilidad, mas mapadali ang deployment sa mga supply nga kinahanglan ugaling adunay kalamidad. Matud ni Teodoro, dakong tabang ang pagpalambo sa Lumbia Air Base sanglit dako ang parte niini sa mga operasyon sa militar sa Mindanao. Warehouse for humanitarian assistance and disaster response, pati rampa, para sa ganon makapreposition ang US ng kagamitan para sa disaster response at madali na lang ang pagkuha ng goods pagkailangan.